Mas upgraded o moderno nga Mandawi City Command Center. Mao'y gusto mahitabo ni Mayor-elect Jonas Cortez sa iyaw niya pagbalik sa katungdanan. Ano ang report? Adunay 72 ka mga staff ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mandawi City. 12 kanila admin staff samtang ang 60 na destino sa operations. Sagad kanila mga job order employees. Apan masaligon sila nga makabalik ra sa katungdanan tungod kay sagad kanila nagsugod man samtang si Cortez ang nagduma sa City Hall. Nagsugod ang Mandawi City Command Center nga ubos sa disaster samtang si Cortez pa ang mayor sa Dakbayan. Niya na reapply then katong mga qualified mo to ibalik ang katong mga 20 years na niya na end ang contract. Samtang ipasalig ni Cortez nga mas panambuon pa ang Mandawi City Command Center. Sa pagkakaroon na dunay 21 ka mga intersection nga may CCTV camera. Plano sa incoming mayor nga dugangan kini. Matag intersection adunay 3 ngadto sa 4 ka mga CCTV. Gipahibaw ni Jay Basubas ang hepe sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office nga i-upgrade usab ang early warning device nga gitaod nila sa 4 ka mga sapa sa Dakbayan. Ipahigayon usab ang laing bidding sa artificial intelligence system kung makatabang sa pagpasayon sa trapiko sa Dakbayan. Supportive naman si Mayor sa mga since before. This nag-start man yun niya ang command center sa iyahang term man yun. Kanang outdoor screens para traffic advisory, mamunay atong kuan nga at least ang taga-norte may bawas sila asay ang ngayong likayan, asa ang heavy traffic. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.